Human sa nahitabong budget hearing sa Kongreso niadtong katapusan sa Agosto, labot sa 2025 budget proposal sa Office of the Vice President. Mihatag og pagpaklaro si Vice President Sara Duterte kung anong nakadesisyon siya nga dili na depensahan ngadto sa Kongreso ang budget sa iyang opisina. Dugang sa bise, duha lang matud pa katao ang naggunit sa budget sa Pilipinas. Ano ang report ni Orgil, relator? Sa video interview, magipagula sa Office of the Vice President, dinhi gipasabot ni Vice President Sara Duterte ang iyang mga rason kung anong wala siya nagatubag sa mga pangutana ato sa gipahigayon nga budget hearing sa Kongreso alang sa budget proposal sa iyang opisina sa 2025. Sa komento nga nag-asal Bratinella ang bise ato sa pag-atubang sa mga kongresista, giklaro niya nga anad siya nga motubag sa mga pangutana. Gani bisan ambush interview pa na sa media. Sa palagay ko, hindi lang sanay ang iilan na mga miyembro ng House of Representatives na hindi nila makuha yung gusto nila at gusto nilang marinig na sagot. At hindi sanay yung mga iilan na mga representatives natin na sinasagot sila sa kanilang mga patutsada. Hinoon, salig si VP Sara nga dunay gahom ang Kongreso nga kuti-kutihon ang budget sa matag ahensya sa gobyerno. Giila matud pa kini sa bise, buta nga mitambong gayud siya sa Senate ug House of Representatives nga hearing. Dahil nagpresenta tayo ng budget. Ang ginawa ko lang ay sinabi ko, i-forgo namin yung question and answer na parte ng budget hearing. Mahinungdanon matud pa alang kay VP Sara nga mahibalaan sa katawahang Pilipino ang budget proposal sa OVP. Busa, gipublish nila sa website ug social media platform sa OVP ang ilang budget proposal aron masabtan matud pa sa mga Pilipino kung asa maadto ang ilang budget proposal. Apan unsa ba ang hinungdan nganong gipasalig na sa OVP ngadto sa Kongreso ang desisyon sa 2025 budget proposal? Unang-una dahil nakikita namin na ginagamit siya ng ibang mga miyembro, iilan na mga miyembro ng Kongreso para umatake sa akin dahil hindi kami magkasama sa politika. At pangalawa, kasi ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao. Hawak lang siya ni Congressman Zaldico at ni Congressman Martin Romualdez. Yan ang katotohanan. Ginakuhaan pa og pahayag sa GMA Regional TV sila Congressman Ko o Congressman Romualdez labot ni ini. Ako si Orgil, relator para sa One Mindanao.